Adlaw Huwebes, pitsa 24 sa July. Okay, akong biyahe karong adlaw no. Ako ipakita niya na ako ninyo sa akong vlog. Okay, to Cebu, uban ko sa akong anak. Suroy-suroy po no kay aron malingaw po ta bisag dili ingog suroy gyud ang mga tuon. Pauban lang ko kay nayang ato no sa CNU. Inendol siya o masteral nagsunan. Yo sakay mi aning barko ha, bag-ong barko mga igsunan. Bag-o kayong barko ni fast cut. Lahi po tong light piris nga bag-o yun gasinaw po ning barko ha mga igsunan. Okay. Lahi ra sa tanang barko pulma dire. Okay mga igsunan. Muna ni mga mong sakyan ito may padung sa Cebu sa CNU. Okay, dilita na ipakita ninyo hindi mo ganingog panghambong na pagsuroy no. Ako lang may lain tang lakaw rong adlaw kini lang akong ipakita ninyo no. Buwahan po makita po mga bonsai na yung mga forma sa Cebu katunga kadto pa o katong na pirmi mo adto ayaw na magtanawa ni katunga pa kadto o dugay nang wa kadto tanawa ninyo ni nami sa ilalom sa barko no. Adunay crew nga nag-demonstrate sa life jacket may isunan unsang paggamit. Okay mo na, tanawa po na ninyo kayo sakay mo aron mahibaw mo pero wali kompleto na kay sa tumoy-tumoy ra ko nag-vlog ni ana video ana magaigsunan ko. Pero mao na yang porma no mo ambak ka yung na ready na ka huwat na lang kag signal sa kapitan o sa ilahang dako sa barko no. Mo ambak na ka pugoy mo hang sapungan ang imong ilong aron di ka malumos. Okay, nami sa tourist kay baho man sa dito sa kami sa taas baho man kung ising padugdog mi sa ubos bahong iti nagkarga og manok daghang kayo di may pasahero ang among kuan ni ang among ticket ang ginabayaran na mo economy pero dito mi puyo sa tourist kay okay raman kay consider sila ay may pasahero ikaduha pud baho og iti masupokita dong iti. Okay, magigsunan. Pati bawa bito tinuod itong igayuna pagsakay na mo. Aning pagsakaya magigsunan. Magigsunan. Okay. Mao na ilang kantin, alang mahala po na ilang baligya dire no. Natural man pagsakay barko mahal gyud kay narani mo palit ka pugsa. Ang saging sa kubok 25 tabang nimo sa kubok 25 magigsunan. Saka nabot nami bridge to no ang second bridge sa Paramaktan Island magigsunan. Okay na ta naog na taron dimdugay na ta abot tag CNU mo ni among tuyo dire CNU ay pedro ang anak dire uban lang ko lang ani nako skilled kay kaon og kuan kanon may gutom sa aming uban na ta kilid ng gabi na siya pa-enroll na siya pastoral. Okay, yan sa medical siya po ni senyo kay complete medical di pwede mo eskwela kaya sakiton day kada kita iso pag enroll og sakiton kay dawaton o gumunan ang bag na ko skilled kasi facility ko may laing lingaw magumboy igsunan mo na nangaon may gutom nga ni tirada mga igsunan maadtog mall palit og sudan di pa ito kanon kay gabawon man na po isda aron di madakan. Mo ni naginot ba pero napalit ka dito pero mahal ang pud ay tabla pa puy okay lang kay ilang order kanang gulay 50 simpleng gulay o kanang manok halang-halang gamay 120 Ginoo ko silang kay barato sa mga kwartahan pero namo mga pobre mahal na kayo igsunan namin padung namin mudugdog sa kwan kay mo
dito na pumig sa inyo Santo ninyo human mig kaon sa taas sa ikapila ng floor, sa last floor, taas kayo, taas maning guys ano metro dito mi sa ang ilang restaurant sa kanyatasan nana mi sa ubos sa una tanaw kung saya mo ang window shopping mi diri halimitan mi sa jewelry mahal ang puning jewelry nila ni mayo pa dito sa ana lang kamusliman kay mauraman ang kuan ang kalidad pero barato 120 lang kontra sa ilawom sa mall 600 may pa dito sa gawa kada kong diferensya ari ko mo tipas ko diri sa exercisean mga bisikleta nga di mo dagan mahal mo po rin tag 8,000 may kinabratuhan si anay 7,000 ang kinabratuhan di pero may pa Shopee ani kay 4,000 ra imong silingan kapalit ani 4,000 naman ano mang mahalam ni ilaha natural kay na may lisensya kapit pagtubag no okay si na kita ninyo ang presyo sama 60% off karon ga kuan sila 50% off ga kuan sila ga promo sa ato pa 50% off adto 8,000 4,000 na day gyapon to sakto ora sa Shopee day okay magigsuna diri na abot na mig Santo Niño no kanunay mo balik-balik diri pero ditapulan ani kay ngano anong kaluyan tagi sa Ginoo magagisuna no sa liat yung tag yun ani importante yun sa tao tampo makaluyan tao tagang mayong panglawas magisunan labo na ta sa Cebu no na padagan di pre kandila diri lang palit na may nang daghan pre kita nyo punit lang ka ana sa pila ka buok pero mahatag buin taong pugag kuanoy kanang donasyon sa igo po nga bayad nimo sa kandila kay di po lalim ang magama kay magisunan na mo na diha ang tagdukanan tagdukanan ang anhat mo tagdok o kandila kailan mo tagdok bala ninyo kailan tagdok sa kay kanang tagdok mo na binisaya na okay arita dirita sa plaza sa kuan diha sa ilang misahanan diha sa Santo Niño no magdaghang tao ani sila magmisa na putong sulod simbahan kay okay na kita nag kuan gwapong tao sa pay uso karon uso na wala laos na kayo okay na metro kay tagpaano kay gutom ta diri ta balik ta sa sinyo kay na pa may mahuman og sa mong tuyo sa tuyo sa anak balik ko diri ko sa kilid kaos tagpaan kay pang-snack sa gutoman okay magisunan diri mao na kapahipi tadi sa dapin ba na binago magsunan binago sa litro kanang pan nga kuan ba kanang way sukal gitawag og wheat bread kimo na kung kanuno no na binago mo lami kay tabang man binago wa kamayi ba okay na kasi pusap na gamud-muod pag yun magsunan mana diha una kuang ganha okay na mao na napay resibo marka with bread okay dita pagawas ta kay igang tanaw ta sa kalsada highway no sa 20 Osmeña mo ni 20 Osmeña naman diri ang kuan day padung sa kuan ang sinyo sa Abiliana National High School bakbang mo din sila okay mao na siya ang porma no ang yang highway na may payong-payong kuyawa naman ron nga sa una wa man ni yun ani sa may gamit ana nga mo magbiting si dagko no pula po agyanan og sabot na da kasi kamo ray mahibawa na kung say sabot niyo ng ako ana sina utanga di ang napita okay magisunan diyan ta sa pier padung na ta pauli no light shipping na po itong sakyan roro type na po kay ron dakpo bagyo mangguron sa ubang nasod ubang kuan probinsya mo na hangin kayo diri baod lamo na kay lipong siya pag uli kay baod good mo ni na namin sa terminal daghan nagpasahero no naming aning barkuha dako maguling light pires mo ni nagpunsisok ang mga tao kay safety ka mo sakay ani gawa sa itong mga saingana ng Starcraft ba nga Hoy, kuan, kuyawan ni iring diri mga kagwang makurat butane.
Oh, iring to magigsunan ko. Kuyaw ni iring diri. Malisang ta oh, na. Padayon ta magigsunan oh. Diar ta suwan, pantalan. Kuyaw iring oy, nasa pantalan, pado Cebu niya. Pantalan Cebu, oh. Padong namig tubigon. Oh, atong ipakita ninyo ang mga barko diri sa pantalan sa tubigon. Tubigon. Sorry, sa Cebu no, Pertris ni. Kuan nawa ako sa iring da. Igsunan bugno ni iring manguwag ba. Oh, sige. Oh, diri ta. Kuyaw ta magkambrasan kay naay rabis. Okay na, abot ta tubigon na igsunan no. Saliat pag iring. Oh, tubigon. Mao ni ang tubigon na warp. Okay, dito na. Oh, ani ta dito na. Wa ta sa iring da. Ani adan naog na ta diri. Okay, nahinay tagbaktas sa kuan no. Terminal sa kuan. Oh, mao ni. Padong terminal di na ta mosakay kay duol ni baktas ring tubigon terminal gikan sa pier. Okay. Oh, na. Nagbaktas no kay ayawat ng 20, duha may 40, ipalit na ito paan dito sa unahan. Okay, magsunan. Daghang salamat niyo pag tanaw sa ako ang vlog, no? Yung nani lang ako ang content. Daghang salamat. Mayong adlaw kaninyong tanan. Bye.